Wala dyan nakagusto diha sa kuha. Sure na gyud. Basig na pa. Last na lang gyud. Basig na yung uyab diha sa kuha. Wala gyud. Piste man ni, uy, last na gyud. Sure na gyud ni, wala gyud. Kaya wala ka na ko. Wala. Wala. Yawa man ni, uy. Sabi na pong pati diri away makagusto sa kuha, uy. Diri away makagusto sa kuha. Sure na gyud. Wala gyud gihapon. Unsa naman ni, uy. Kabalo ko muluto, kabalo ko muhugas plato, unsa pa man. Wala gyud. Asa man tapadungan ni, uy. Sabi naman diri wala gihapon, uy. Diri away mahigugba sa kuha. Sure na ni. Wala gyud, ikaw ya. Ya. Grabe naman ni, uy, wala man gyud gihapon. Uy, asa naman tapadungan ni. Kamo. Dili, kay mula hus na ko. Grabe naman ni, uy. Alami asa akong bangon gyud oy. Lord, lami kay ako morning. Salamat kaayo. Grabe lami kay ako ang damgo. Naay nanguyab sa kuha sa akong damgo duha ka buok. Ha, di lang isa, ma'am. Duha ka buok. So ang gipili na ako, syempre panguyaban ko duha ka buok no, gipili na akong isa. So syempre mamili man gyud kaysa tong arangan, kaysa tong gapo-gapuhon, diba? So gipili na ako tong isa, pangalan niya murag John or Johnny, something like that. Pagkahuman, first date na, nag-date na mi, ay, oh, bongga. So, nga to mi, og, coffee shop, ay, sikat nga coffee shop, known nga coffee shop. Susulod na mi, pak, entrada, pak, sugitan, mas mga tao, ma'am, of course, diba, gwapo ka imuhang kauban, ang leveling niya, mga Piolo Pascual, mga Lee Jong-suk, oh, mga Park Soo-joon, ing ana, ma'am, as in, very manly, ay, oh, so, pak, sulod na, kitaan sa mga tao, kaya syempre, gwapo gud akong kauban niya, ako, gwapa man ko, pero, lahi ra gyud, diba, susulod na, order na mi, ay, oh, pak, pa-order ako og makyat, basta order mig kape, so, nanginom mi og kape, so, dito na, naay murag, naana sa kundiriya, oh, pagkaman, iyahang gitrapuhan, giana niya, pagkaman, diba? Ing-ana ang leveling sa among sweetness ato. Pagkahuman, after ato, nangatumi og restaurant. Oh, fine dining. Ay, oh. So, pak, sulod na mi. So, syempre, gentleman siya. Gipauna ko niya og lingkod. Pak, anak niyang likuranan. So, lingkod na ko, anak. Oh. So, lingkod na siya. So, doon tong waiter. Can I take your order, sir? Anak! Oh. Syempre, yamanin siya. Ni order mig social na pagkaon. Ay, cream brulat. Basta sa mga anak na cream, basta pagkaon, basta social. Oh, anak, so kaon na mi. Anak, ginatanaw gyapon mi sa mga tao lagi kay gwapo lagi kaayo siya. Nya pagkahuman nanggawas na mi. Naa siya car, ma'am. Taas kay ang iyahang car, akong katingad-an lang, kay nganong sa kinalasan siyang car, anong naamay kurtina. So, pero wala na ako nag-mind ato nun, sakay na lang ko, pero social siya. Mercedes-Benz, good. Ana, basta may ana, Mercedes, ana. Pagkahuman, gahatod, ang tumi og hotel. Of course, ingani ba naman yung mauyab, ani kagwapa si mong uyab, imong dalon og motel or inn, may maulaw ka. So, gidala ko niyog hotel. Ing anak ko kagwapa, gi-hotel ko. Kasi, syempre, babaeng marangal. Oh, hotel, pak. Tapos, namin dito, anak siya sa kuha nga, take off your clothes. Ay! Take off your clothes daw, anak siya sa kuha. So, anak na ko, pak, anak siya sa kuha nga, mag-shower siya daw siya. Ay! Shower na siya, so ako nihigda na ko. Pak, higda. Gawas na siya sa shower room. Tapos nitapad na siya sa kuha. Pagkahuman, gitawag man ko sa kong manghod. Uy, gipukaw man ko. Uy, ano siya kuya mata na kay magluto na ta. Grabe naman, ay magluto na ta yun. Kung saan day magluto ka noon day by group. Sama na, uy, partner. Ano yun?
Wag yan respeto ba? Wala siya kaluoy gani nga sa damgo na lang gani ta mabasa. Mamukaw pag yun. Naunta dito gamay na lang kulang moingon na unta tong open your legs. Wala gyud. Gamay na lang kay kulang. Di na biya na sila mo balik. Unya lahi na pud to ang madamguhan na ako. May taging ato ka gwapo. Pinaman na oy. Igo lang ka iad. Mag-like pa sa imong mga status. Mag-heart-heart pa. Mag-comment pa. I-message pa kag mga sweet nga message niya. Di man di ka panguyaban da ay. Grabe naman ni oy. Ihatag na lagi ta na ako niya mo motor oh. Lord, tagay ko uyab, Lord. Kanang loyal, Lord. Kanang butaan, Lord. Bahalag cute gamay, Lord. Lord, mga lima lang kabuok, Lord. Maluoy ka. Mahigugmas ako, adiri, ah? Sure na, gyud? Wala, gyud gihapon. Sweldo na ako. Grabe naman na, oy. Wala, gyud gihapon. Paano ba, pud mo, oy? Maulaw sad mo. Wala, gyud. Mulakaw na ako. Wala. Grabe naman na, uy. Yawa, man kinabuhi ako, eh. Sahay ba, makapangluod na gaduna-hunaon. Mao sigurong nagkadaghan may mga single karon kay unsaon. Ang uban dinhaa, tinagduha, tinagtulo, tinagupat, tinaglima, tinaguno, mampud ang mga uyab, uy. Grabe naman na, uy, mura magahimog thesis kay by group mang yun. Gikuridas mansad, gipakyaw, mga laog, mga hangul. Wag yun naguna-una sa mga single ba nga grabe na gud kauga. Il Niño pinomino na gud kayo. Munang manawagan na lang gud siguro ko no. Kato mga daghag uyab din haa. Intawon, ma'am sir. Buhii ang uban, ihatag sa mga single ang uban. Pag tinabangay ta, magsinabtanay ta. Intawon, maluoy mo. Sahay ba, isa pud sa rason mo nagkadaghan ang populasyon ng mga single karon. Kay tungod man pud anang mga crush namong mga gahi, kaayo kasing-kasing, oy. Inuo ko magkonsumisyon ta maghuna-huna ba. Kaya bitong gina-flood likes na nimo, daga-comment na ka sa status niya kada minuto. Kada oras, naga-message pa ka sa iya, good morning, good evening, good afternoon. Pagkaon na, kulang na lang manghimo ka group chat sa tanan ni mo crush para isahan na lang ug moingon kag pagkaon na. Grabe naman na, uy, mga gahi kay kasing-kasing, di gid maluoy. Maunang manawagan na lang sa jug ko, no? Sa tanan namong crush din haa. Intawon, pag-cooperate sad mo, oy, grabe naman na, oy. Kung nakakrush sa inyong tao, paningkamuti po na makrushan ninyo. Ay, grabe naman na. Ay, galain dyan ako paminaw, ay. Feeling na ko, hapit na ko makauyab. Igangag lawas aning virgin ta. Uy, asa naman itong mga manguyab din ha, Dali-dali apo daw, biki, alimuot ng kaayo, dugay kaayo. Grabe naman na, uy.